Usa ka traffic enforcer sa Cebu City Transportation Office CCTO ang nakuhaan og video nga midawat og suborno gikan sa usa ka driver nga iyang gisita gitaktak na sa serbisyo. Ano ang report? Sa video nga nakaabot sa Cebu City Transportation Office, makita kining driver nga gisita sa usa ka enforcer. Apan samtang nagsige og istorya ang enforcer, makita usab ang kamot niini nga adunay gidawat gikan sa kamot sa driver. Ang naaswing video nag-viral sa social media nga giaksyonan dayon sa OIC sa Cebu City Transportation Office. Ang naa sa video mao ang 61 anyos nga si Ruben Calabria. Wa na kini mo report sa trabaho karong adlaw busa gidawagan sa iyang opisyal. Mitubag kini og mipadayag nga wa siya mangayo og kwarta. Mubura ilang pinag-istorya ni Alboro og Calabria kay gusto sa opisyal nga personal sila magka-istorya. Nasairan nga na-assign sa smoke belching section ang enforcer nga misita sa usa ka violator apan midawat sa 500 pesos nga suborno. Hello? Sir Ruben? Asa naman ka? 25 ka tuig na nga nag-alagad si Calabria apan mato ni Alboro nga walay luna sa LGU ang korupsyon. Mausab kini ang nakabutang sa FB post ni Mayor Edgardo Labella nga mimando sa pagtaktak sa enforcer nga usa ka casual employee. I highly recommended for termination. Immediate termination. Pwede niyo makita ako ang PM sa iyahan. Giyawhag sa opisyal ang uploader sa video nga mopatimaw silang buhatan alang sa mga mosunod nga lakang nga pagahimuon. Tataw ang iyang pagdawat sa suborno. So, sa ako amang gudiri, sa administration ni Mayor Labella, di kita mo tolerate. Once corruption is in, you will really be out in the office. Samtang, wala pa kaluwat o pamahayag ang enforcer sa GMA-RTV. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.